2,000 years later. Good morning mga kabingka. Okay mga kabingka, no? Ang atong topic for today's aking vlog. About anang sigarilyo. Okay? So unsabay nganong man gyud nga nganong yung daghan kay nagasigarilyo ana, di ba? Atong istoryahan. Ako wala man ko niingon nga wala ko niagi ng panagarilyo, no? Niagi ko anang pagpanigarilyo. Okay? So niundang jud ko anang sigarilyo kay wala man gud siya maayo nga makuha ka nga benepisyo sa imong lawas. So karon, no? Karon mga kabings, akong ipakita kung unsabay makuha ng sigarilyo. Okay? So, tigza. Ayan mga kabingka, no, gisuroy na ko dire sa among lugar, no, ang abot ani mga sigarilyo. Okay, so nakakuha kog mga sample para mga kabings. So akong ipakita dire mga grabe jud kabaho jud mga kabings, no. Grabe jud. Okay mga kabings, no, napansin ninyo sa ako na nagsampung-sampung ko mga kabings kay kuan ba siya tawag ani kanang grabe jud ka worse, no. Grabe ka ba aning sigarilyo, no. Gi ako nang giabrihan, no. Nagsampung jud ko baho laging sigarilyo. Di jud makaya mga kabings. Makita nyo, di lang kayo ninyo makita mga kabings, do. Nagid mga kabings, no? Kaya nasa mga nicotine, nasa siya filter para daw kanang mura siya kutson. Grabe jud ka ba mga kabings? Mga kabings, ako nang gilabay yung sigarilyo. Grabe antod karon sakit akong dughan, no. Nakasimot ko sa baho na sigarilyo, no. Kita nyo mga kabings, no, na nagsampung-sampung ko sa akong ilong kay grabe ka alis nga dito ng baho sa sigarilyo mga kabingso. So luoy kayo ang luoy kay ang makuha nimo anang kung ikaw gid nga kung ikaw nga dili ka manigarilyo tapos nabugahan ka, ang abuton nimo mga kabings is lung cancer. So mas grabe impact sa kaning mga sa mga kabings, no. Mas grabe impact sa mga nabugahan kaysa ikaw nagagamit og sigarilyo. So unta sa kanang nagdumala sa atong pamaalahan, unta mas taasan pa ang buwis sa atong sigarilyo imbes ang sa tindahan na inatog tag 5 ang kulang pa na siya gusto na ko imuon siya og tag 50 stick or kung mas kuan pa gid siya dapat mas taasan pa siya buwis kaysa inimnon. Ang inimnon okay ra man naramay choices gud nga namoy tao gud nga dili nagainom pero kusugay mo sigarilyo, di ba? So mas makadaot ang sigarilyo kaysa inimnon. So para sa ko, no, dapat mas taasan ang buwis sa sigarilyo, no. Ang gikan sa mga sa mga downtown area, sa mga city na gid tag G's or kuan tag G's na gid ang isa ka stick. Gusto na ko tang isa ka stick gid ana bisag kuan na gid, no, tag 50 kung kulangan pag isa ka 50, no, kulangan pa gid ang 50 ng mga kabings. Gusto na ko tag 100 kung kulangan pa gid abuton na to 1,000, di ba? Namay uban nga arang-arang pang mag-beep kaysa magsigarilyo, di ba? Di man kayo kuan ang beep sigarilyo, grabe jud, no.
Grabe jud kabahog yung sigarilyo mga kabinso. Unta ang ako lang no, balag dili siya wala ang sigarilyo, basta kuan, si tawag gani, basta mas taasan siya bis para mas mabawasan jud ang kanang naga sigarilyo mga kabinso. Hanggang dito na lang po. Ito po si DJ March Barrios. Chigiza. Hold up, hey, for my niggas who be thinking we soft.